Finally, sa pila ka adlaw namong hinulat sa mga espesyalist nga moabot, gihatod na gid sila aning bangkaa. Mao ni sila ang mga Rakasa Boys, espesyalista sa makina sa barko. Taas-taas gid pud nila nga biyahe ni guys. Gikan pa sila og General Santos City. Tanawa na nga na gitawon sila og corned beef. Mura na sila bakunawa kung mukaon kay gutom pa gid sila sa taas nga biyahe. Sa dili pa madugay pagtuman nila og pangaon, gisugdan dayon nila ang pag-ayo sa makina. Iayo gid nila pagbansay-bansay o pagtuki kung unsa gyud diferensya. Sa pila ka minuto nila nga pagtuki, ilaha na jung nahibaw-an nga nabali di ay ang asiti. Mao ni guys, ang ilang nakita nga diferensya ang ngipon sa kilat. Alisto kaayo ang mga Rakasa Boys. Wala gid sila gisayang nga oras, gisugdan gyud dayon nila ang pagkalikot sa makina. Kanina kasaliko guys nga nagduko mao ni ang among chief oiler. Eksperto ni siya sa pagpangguba, pagpangayo di ay. Kaning Rakasa Boys guys, espesyalista gyud ni sila nga hanas sa pagpangayo og makina sa barko. Ayo ginaglitli og pagtuki kung asa gyud dapit ang asiti nga nabali. Ubay-ubay gyud pod silang mga piyesa nga gipananggal, ambot og mauli pa ba ni nila. Salamat jud kaayo aning mga espesyalista og makina sa barko. Kaysa di pa madugay, makauli na gyud mi og balik sa General Santos City. Kay taod-taod na gyud pud mi diri sa Zamboanga, Anchorage. Kay naabdan man mi og unos nga kusog kaayo. Mao ninyong angkol guys, nagngisi murag iri gibidli, nalipay kay hapit na gyud maayo among makina ug makabiyahe na gyud mi finally. Ang amo na lang yung bugtong giampo nga hinaot magmaayo na ang panahon.